Manlaumo ng Philippine basketball team Gilas Pilipinas nga mamahimong naturalized players ang duha ka NBA stars aron maapil sa kampanya sa Pilipinas sa FIBA World Cup of Basketball. Suma kang Gilas head coach Chot Reyes, padayon ang ilang negosasyon para nila ni Denver Nuggets center Javel McGee o Brooklyn Nets forward Andre Blatche. Apan posibleng dili makaduwa si McGee tungod sa shoulder injury niini mao mas gitutukan karon si Blatche. Dugang pa ni Reyes, misugot na ang Nets player nga moduwa alang sa national team. Ug ugaling makalusot sa kamera ang naturalization papers nila ni Javel o Blatche, maapil sila sa 24-man pool sa national team kauban si Marcus Doughty. Sigon sa FIBA rules, usa ka naturalized player lang ang gitugutan nga maapil sa matag team.